8 anyos nga special child, gingong gilugos sa usa ka 54 anyos nga mamasurahay nga suspitsado na sikop gidayon pinaagi sa abag sa nagpakabarang silingan. Anay exclusive report. Nasaksihan mismo sa silingan ang pag-among-among sa 54 anyos nga mamasurahay ngadto sa 8 anyos nga batang babay. Ang bata gikatahong nagduwa lang sa may lawaan uno Talisay dihang gibira kini sa suspitsado sa may kalibunan o gihilabtan. Pag-adto nako, giub-an na niya ang bata, gibilan niya dere, giub-an na niya. Matod sa nakasaksi, nag-ilog ang kasuko ug kahadlok nga iyang gibati, human personal niyang nakita ang hitabo. Naluoy siya sa bata, apan nahadlok usab siya sa posibleng buhaton sa suspitsado, ilabi na nga mas kusgan kini kaniya. Apan mipatigbabaw ang iyang kaluoy sa bata, hinungdan nga nasikop ang suspitsado. Sabay nako ingon nga, "Huy, yawa, buang ka nga ni imo nang giamong ng bata diha, giunsa na nimo." Dali siyang barog, sulong siyang purol, wagay ito kapambrit. Muto akong kanin ko, ayaw pagdagan kay mudagan gani ka, dakdakan giti kag bato. Ang inahan sa bata, mitataw nga kanunay maniyang gibantayan ang iyang anak, ilabi na nga usa kini ka special child. Mabantayan man na siya nako gyud. Kana silingan na mo taga-ubo sayo jud na sila nga magsige kog apas ani nila inon pamagani ko nila nga. Kana sagdila na siya dire kay kuan na magdula-dula aram na diri kay namnay balibulan didto kanang bakante ba. Kaganiha, gisangat na sa piskalya ang reklamo batok sa 54 anyos nga si Enriquito Catalan. Naitabo niya atong Agosto 22 nga alas 6 sa kuan gabi niya mga 7:30 man siguro nadakpan ang kuan suspect kay na may witness, mismo man ang witness ang nag-hold sa suspect, nakakita sa gibuhat. Apan ang suspitsado, wa mipakita og pagbasol sa iyang nabuhat. Tagsar mo ma'am. Luan Merondina, Balitang Bisda.